Maayong adlaw kaninyong tanan dinha sa Pilipinas. Hinaut po unta nga ang Ginoo magauban kanunay kanatong tanan. Nag-welcome usab ako sa BJMP Vallehermoso sa ilang pag-appeal sa atong Bible study. Nalipay kog dako nga sila naka-appeal na nga magtuon sa pulong sa Ginoo. Magpasalamat ako sa tanan nga mitabang aron nga kita makatuon sa Biblia. Sa akong giingon na ang atong tuyo, ang atong purpose dili mag-converter og usa ka relihiyon, kundi nga kita adunay relasyon sa atong Ginoong Hesukristo. So wala ko'y hidden agenda, kundi nga kita makatuon. Ako nagtuon usab ako sa pulong sa Ginoo. So, daghang salamat sa tanan, sa warden, sa Vallehermoso, sa BJMP Giholngan, o sa mga tao nga mitabang kanato karon ang nag-prepare sa snacks, o nag-prepare sa sound system, nag-prepare sa mga siya, o ang nagbantay. Daghang salamat kaninyong tanan. Sa dili pa kita magsugod, kay kining atong pagtuon ang Biblia pulong sa Ginoo, atong hangyon ang Ginoo nga magauban kanato. So ipiyong nato ang atong mga mata ug idoko ang atong ulo aron nga kita hangyon atong Ginoo nga magauban kanato karon. Magaampo kita. Among Amahan nga langit nun, sa ngalan sa Amahan nga mao'y nagpadala ni Jesus, sa ngalan sa Anak nga mao'y naglukat sa atong mga sala, ug sa ngalan sa Espiritu Santo nga mao'y musulod sa atong kasing-kasing, nga mao'y mugiya sa atong kinabuhi. Kami o Ginoo nagaampo karon nga hinaot po nga ang pulong nga among tun-an karon maka-epekto sa among kinabuhi. Hinaot po nga kami manginabuhi nga matarong. Hinaot po nga kami mahatagan og kalipay sa kinabuhi. Hinaot po nga kami adunay kalinaw sa kinabuhi. Hinaot po nga imong abrihan among kasing-kasing karon. Sa ngalan ni Jesus, Amen. Mga kaigsuonan, sa usang semana nagtuon kita sa kapitulo 3. Ako lang i-remind sa tanan nga kita sa bagong tugon. Ang Biblia God, usa lang ang Biblia pero duha ka party. Gibahin na sa duha. Ang usa giingon nga karaan nga tugon, Old Testament. Ang usa bagong tugon, New Testament. Ang karaan nga tugon sa wala pa si Jesucristo, mao toy libro sa mga Hudiyo. Mao toy ilang gibasa, gitun-an kung si Jesus magtudlo sa gagmayng mga simbahan. Mao na ang gigamit. Ang New Testament, ang bagong tugon karon, mao ang sa panahon ni Jesucristo, mga 2,000 years ago. So karon ang New Testament, ang bagong tugon, ang istorya, ang kinabuhi ni Jesus gisulat sa Matthew, Marcos, Lucas ug Juan. Natapos na nato ang pagtuon sa Juan o sinulat ni Marcos, o karon naa na kita sa sinulat ni Dr. Luke, usa ka doktor nga gi-investigar niya ang kinabuhi ni Jesus. So naa na kita sa kapitulo 4. So guys, naaba na mo sa kapitulo 4 ato nang abrihan ang atong Bible, o mag-review kita sa usang semana atong nahibaw-an sa usang semana nga si Jesus gibautismuhan. Walay lain kundi si Juan Bautista. Og sa diha nga gibautismuhan ang atong Ginoong Hesukristo, adunay milagro nga nahimo. Miabri ang langit. Ay kung pangutana kung unsa pag-abri, pero miingon si Dr. Luke nga miabri ang langit og nadungog ang tingog sa Amahan. Mao nay milagro. Miingon nga
kini ang akong pinalangga nga anak. Nalipay ako sa iyang gibuhat. Paminaw kamo kaniya. So, ang amahan na dungog ang tingog sa amahan. Og at that time, usab, ang Espiritu Santo nga mura og nagpakita nga mura og salampati. May anak po nagpakita. So, mao na nga kita, usa sa mga rason nga kita mutuo nga adunay 3 persons. Tulo ka persona pero usa lang atong Panginoon. Mao nang mituo tag Trinity. Kay daghang kayong mga evidensya sa Bible nga makita nato nga usa lang Ginoo pero ang personalidad daghan silang pareha ang personalidad. For example, ang Ginoo ang Amahan miingon nga siya ang sinugdanan o siya ang katapusan. Si Jesus usab miingon sa Revelation nga siya ang sinugdanan o siya ang katapusan. Pareha gyapon siya. O ang kaluwasan gikan sa Amahan, si Jesus usab miingon nga siya ang kaluwasan. So, ang Espiritu Santo usab nga mo'y magdala kanato, nga mo'y mosulod sa kasing-kasing, nga mo'y mo convictar nato, nga mo'y mo pa-encourage kanato. Mingon usab ang New Testament nga Ginoo ang Espiritu Santo. So dinha nato makita sa gamay natong explanation, pero this would take a lot of time kung atong tun-an ang Trinity. Pero that is not our purpose. Dili na mao atong tuyo karon. So sa Kapitulo 3 atong nakita nga si Jesus gibautismuhan. So dinhi na kita magsugod, dinhi kita magsugod sa Kapitulo 4 sa sinulat ni Lucas. Akong basahon. Ang title ani mao nga si Jesus gitintal sa yawa. Kung ang atong Ginoo gitintal, ikaw ug ako usab matintal. Pero tan-aw nato kung giunsa-unsay nahitabo ug unsa may atong mga panagang. Basahon nato sa versikulo 1. Si Jesus nga puno sa Espiritu. Remember nga sa pagbunyag niya ang Espiritu dinha. Dini si Dr. Luke miingon si Jesus nga puno sa Espiritu Santo. Mibiya sa Jordan. Jordan dito ang bautismo. Ang pagbautismo ni Jesus. Mibiya siya sa Jordan. Unya gidala siya sa Espiritu Santo ngadto sa kamingawan sulod sa 40 ka adlaw. Kabalo ko nga pag adto namo dinhi ni atong dapita, init kaayo ng kamingawan. Lisod ang kinabuhi dito. So gidala siya dito. O paglantaw nato nga murag maayo ang pagsugod nga ang Espiritu Santo gidala siya dito. Apan tan-aw nato gidala siya sa kamingawan sulod sa 40 ka adlaw. Versikulo 2. Og dito gitintal siya sa yawa. So ang atong Ginoo gitintal sa yawa. So ikaw ako usab tintalon usab sa yawa. Unsa may purpose, unsay tuyo ni Satanas nga siya ang simbahon nato. So mauna nga siya siging nangita siya mga taong matintal niya. Kadaghanan matintal niya, kadaghanan nga iyang kuhaon gyud nga tintalon katong mga tao nga siging magsimba, katong mga tao nga duol sa Ginoo. Bisag dili ka duol sa Ginoo, tintalon usab kanila para magamit ka ni Satanas. So tan-aw nato dinhi. So gitintal siya sa yawa. Niining panahon na wala mukaon si Jesus busa sa pagkatapos niini gigutom siya. Mao na giingong pagpuasa. Sa 40 ka adlaw nagpuasa siya, wala siya mukaon. Ikaw ug ako naka-eksperyensya ba kita nga wala makakaon og 3, 4 or 10 ka adlaw? Ako wala pa ko naka-eksperyensya. Apan kabulutan nga gutumon kita pag-ayo. Bisag 2 ka adlaw dili kita makakaon. Gutumon kita. Apan kining nahitabo dinhi 40 ka adlaw ang
ang sulti sa uban, ang sulti sa nahibalo nga sa mga usa, duha, tulo ka adlaw, gutomon kita. Apan pagkahuman ni ana, mawala na ang gutom. Ambot nga no. So pagkahuman na po pila ka adlaw, gutomon na pagkagusto. Sa 35, 39, 40 ka adlaw, posible nga mamatay ka na kung wala kay pagkaon. So, mo na nahitabo ni Jesus. 40 ka adlaw, naipulong nga pagpuasa. Nagpuasa siya. Wala mo kaon. Sa Old Testament, sa karaan nga tugon, adunay mga sitwasyon, adunay mga higayon nga magpuasa sila. Ang una, kung adunay pamilya niya nga namatay, magpuasa sila. Ang ikaduha, maghinulsol sila sa ilang sala. Pananglitan si Haring David, nagkasala siya, nagpuasa siya. O ang sunod, siraduan ang lawas o abrihan ang espirituhanong parte sa atong lawas. Pananglitan ang television. I-off nato ang television, tapos i-on usab nato ang television. Muranig ingon ana ba nga i-off nato ang yutan-o nato nga panghuna-una o i-turn on nato ang espirituhanong panghuna-una nga atong concentration noong espirituhanon. Kay kita ang parte nato dili lang lawas panit ang tao, adunay parte nga espirituhanon. Kining espirituhanon mo ay mulungtad ni hangtod sa hangtod. So mo na mga usa sa tulo sa mga rason sa Old Testament nga sila magpuasa. Si Jesus usab nagpuasa. So gigotom siya. Unya giinan siya sa yawa. O miabot ang yawa. Anak ka man kaha sa Dios, himuang pan kining bato. So sa panahon nga naglisod na ang atong Ginoong Kristo, di na pa miabot ang yawa. Sa iyang weakness, sa iyang panahon sa iyang lawas nga galisod siya, kay ang atong Ginoong Kristo kumplito siyang tao o kumplito usab nga Ginoo. So sa iyang weakness, sa kalisod niya, di na pa misulod ang yawa. Aduna usay prinsipyo nga atong makuha niini, nga sa kalisod sa atong kinabuhi, di na kita tintalo ni Jesus. Sa diha nga wala kitay pagkaon sa balay, di na kita tintalon. Sa diha nga adunay mga panahon nga makakita kita laing mga tao, or nga natintal kita kay ubang tao na ay balay, na ay maayong mga butang, o kita wala matintal kita. Sa kalisod sa kinabuhi, panahon usab nga si Satanas muduol kanimo. So unsa may gisulti ni Satanas niini? Mingon siya, anak ka man kaha sa Dios. Anak ka man kaha sa Dios. So si Satanas nahibalo nga si Jesus anak sa Dios. Miingon siya, himuang pan kining bato. So nahibalo siya, nagutom si Jesus, nga daghang mga bato di anang lugara. Minsan kung tinuod ka nga anak sa Diyos, o kung tinuod man ka, anak man ka sa Diyos, since you are the Son of God, himuha kining bato nga pan. Nahibalo ko, sa dihang kusog kayo ang COVID sa among lugar din sa Canada, wala ko'y mahimo, nagtanaw ako sa television. Unsaon paglutog pandesal. Ang unang pagluto na akong pandesal, gahi pa kay sa bato. Og akong gihatag ni sa akong amigo nga pare diri sa among lugar, nga akong amigo sa tennis. Akong gihatag niya ang bato, ang pandesal nga nahimong bato. Ako siyang gipungtana, Padre Wilfred, unsa lami ba tong pandesal? Mingon siya, lami kaayo, igsuon. Ang tawag niya, Manong, lami kaayo. Apan kaybalo ko nga gahi inako, nagkomedya ka na ako. Apan sa sunod, apan pagkahuman,
ako na pong giayo nakahimo na kog pandisal. Pero kining panahon mo balik kita sa atong istorya nga tungod sa kagutom nahibalo ang si Satanas nga kini problema wala siya pagkaon. So ako siyang tintalon nga ang bato yung himuong supas wala ko kay balog pandisal ba ni? O unsa ning klasihang pagkaon. Unya niingon si Jesus sa versikulo 4 unsa man niya pagsulti. Si Jesus mitubag sa yawa. Ang kasulatan nag-ingon dili mabuhi ang tao sa pan lamang, dili mabuhi ang tao sa supas lamang. O kabulong sa gimo mingon siya ang kasulatan. Ang kasulatan ang karaan nga tugod. Mao na yung mga gitun-an. So si Jesus mikutlo sa Biblia sa pagpanagang sa atake ni Satanas. Mao sa nay gamiton nato. Mao na kita gatuon kita sa pulong sa Ginoo. Aron nga kung adunay panahon nga si Satanas mo tintal ka nato, nahibulo kita unsay panagang. Pero daghang pang mga reason nga kita gatuon. Kita ma-encourage, kita ma-proteksyonan, kita mahibalo kung unsang plano sa Ginoo sa atong kinabuhi ug kinsa man si Jesus. Usas kini sa mga daghang rason nga kita gatuon. So miingon si Jesus, dili mabuhi ang tao sa pan lamang, kundili sa pulong sa Ginoo. Unya, versikulo 5, unya gidala siya sa yawa ngadto sa itaas sa usa ka pamilok. Gipakita kaniya ang tanang gingharian sa kalibutan. Versikulo 6, miingon ang yawa kaniya, ihatag ko kanimo kining tanang gahum ug bahandi. Kining tanan gitugan kanako ug ako makahatag kang bisan kinsa nga gusto kong hatagan. Usa sa mga butang nga atong mahibaw-an ang pag-atake ni Satanas, pagtintal, mao nga siya he is going to tell a lie. Bakakon si Satanas. Dili siya ang tag-iya sa kalibutan. Ang mga bahandi sa kalibutan dili siya tag-iya, ang Ginoo ang tag-iya. Og miingon siya, akong ihatag na nimo. Kana usab adunay panahon sa imong kinabuhi o sa akong kinabuhi nga naatay himuon nga miing Satanas kuhaan ng drugs, magbaligya mo og drugs kay mahimo kang dato. Apan tinta lang niya to. Maproblema kita kung ang atong purpose sa kinabuhi mao lang ang kwarta. Kung dili niyang si Jesus, dili mabuhi ang tao tungod lang sa kwarta. Kung dili sa espirituhanon usab. So, unsa may gimo ni Jesus? Unsa isulti ni Satanas? Ihatag niya ang bahandi o hatagan ang tanan. Versikulo 7, miingon ba siya, maimo unya kining tanan kung musimba ka kanako. Aduna di ay tuyo si Satanas. Kung musimba si Jesus ni Satanas, pasible ba na nga ang atong Ginoo musimba ni Satanas? Mao na gusto usab ni Satanas nga kita musimba kaniya. Mao nang gusto niya tang tintalon aron nga si Satanas ang magdumala sa atong kinabuhi. Dako kay problema sa atong kinabuhi nga kita mosunod ni Satanas. Versikulo 8, si Jesus mitubag ang kasulatan. So, ato gyapong mahimo, ato gyapong maantiguan nga si Jesus miingon nga ang kasulatan. Nagkutlo gyapon siya sa Bible. Karaan nga tugon. Miingon siya, nag-ingon, simbaha ang Ginoo nga imong Dios ug siya lamang ang alagari. Miingon si Jesus, simbahon ang imong Dios Satanas, ang imong Dios lang ang simbahon. Ang imong alagaran. Ikaw ug ako usab atong makuha kining principle nga ang atong simbahon gyud ang atong Ginoo lamang.
Usay makaingon kita unsa may buot ipasabot og pagsimba. Kung imong gihatagag dako kaayong value, importansya, prioridad ang mga yutan-on nga mga butang, imong gisimba ang yutan-on nga mga butang. Pero kung imong gisimba ang Ginoo nga mao'y responsable sa atong kinabuhi, mao na'y tinud nga pagsimba. Usay makaingon kita nga pananglitag aduna ko'y bisyo nga importante sa akong kinabuhi. Diri sa among lugar adunay mga tawo nga murag gisimba na nila ang mga drugs. Nakuha na sila sa drugs, dili na sila makahunaon naglain kundi drugs ang pinakaimportante sa ilang kinabuhi. Dili sila mabuhi tungod kay sa drugs. Mao nang gikaptan sila. Dili lang sa drugs. Dini usab sa amoa ang kinabuhi marang-arang jutay. So aduna marang-arang jutay, malimtan na nila ang Ginoo. Ang ilang kwarta gamito na lang sa ilang kaugalingon. Malimtan ang Ginoo, bisan ang pagsimba malimtan na. So dili lang sa drugs kundi ang bahandi, ang seguridad sa kwarta, seguridad sa health, kung mao ni importante sa atong kinabuhi, usay simbahon nato na. Versikulo 10. Kay nag-ingon ang kasulatan ang Dios magsugo siyang anghel. Versikulo 9. Unya gidala siya sa yawa ngadto sa Jerusalem. O gipahiluna siya sa kinatas-ang bahin sa templo o giingnan. Sa panahon ni Jesus ang templo dinha pa. Apan sa dihang nagrevolusyon sila, ang mga Romano giguba ning templo. Naagi apoy mga haligi nga atong makita karon, pero sa panahon ni Jesucristo mao ni pinakadako nga building din sa Jerusalem. So gidala siya ni Satanas. O miingon si Satanas, anak ka man kaha sa Dios, ambak ngadto sa ubos. Versikulo 10. Miingon si Satanas, ka nag-ingon ang kasulatan, ang Dios magsugo sa iyang mga anghel sa pagpanalipod kanimo. So, si Satanas usab nagkutlo sa Biblia. Naibalo siya og usay sulod sa Biblia. Iyang gigamit ang Biblia usab aron nga matintal ang atong Ginoong Jesucristo. Kini common ni sa Pilipinas. Ang gihimo ni Satanas mao nga wala siya sa konteksto. Ang parte lang ang gibasa niya nga proteksyonan. So, mao ni usa sa mga prinsipyo kung magtuon sa Biblia nga kinahanglan ang konteksto tun-an gyud og maayo aron nga dili kita malaylo sa ubang mga tao. Dili kanang mabaw lang nga magkutlo lang og usa ka bersikulo apan wala tuna ang tanan, ang background, ang context. Mao na usas mga mga rason nga kita gatuon og hinay-hinay, bersikulo verse by verse. Si Satanas pod magkutlo usab. Mao na nga kita mag-amping usab. Si Jesus mitubag ang kasulatan nag-ingon, ayaw tintali ang Ginoo nga imong Dios. Hey Satanas, ako ang imong Dios. Ayaw nimo kog tintali. Human si Jesus tintala sa yawa sa tanang paagi, daghan di siyang paagi. So, ikaw ako usab tintalon sa daghan kaayong mga paagi. Wala ako kay balog unsa apan ako usab na tintal usab. Walay tao nga dili matintal. Apan atong makita usab nga daghang mga paagi nga gamito ni Satanas nga ikaw matintal, ako matintal niya. Mao na nga unsao man ato pagkahibalo nga si Satanas nagtintal na.
May bulo na to kung kita unsa man kung kita naa sa pulong sa Ginoo, nga atong tun-an ang pulong sa Ginoo. Mao na mahibalo kita nga matintal kita. Adunay usa ka istorya sa unang panahon. Dili ni tinuod, miingon sila kung ang frog ibutang nimo sa kaldero na ay tubig, ayaw sag pasigaan na, ang frog gusto niya ang tubig. Apan sa hinay-hinay imong pakusgan ang tubig, imong padaghan og kalayo, siya wala siya may balo nga init na day kaayo. Kay nagustuhan niya ang tubig, og sa dihang init na kayo wala siya may balog unsay ang himuon. Nasunog siya, naluto siya. Mao sa posible nga kita murag kung naatay gihimo sa kinabuhi nga na-enjoy nato og husto. Dakang mga butang din sa kinabuhi nga ma-enjoy kamo na hibalo mo. Panlitag mag-drugs, marijuana, o kung unsa pa na uban nga ma-enjoy, dili na mga drugs lang, kundi naapay da ka mga butang na ma-enjoy na ito gusto. And then, tungod sa nalipay kita gusto, nalingaw kita og gusto, abi na ito mauna ni kinabuhi. Apa naluto na day kita. Naluto na kita sa atong kalingawan. Mauna himuon ni Satanas nga mag-enjoy ka muna. Wala kahibalo nga tentasyon na day niya to nga kini makapadaot nimo. Kay iya mang hinay-hinayon lang. Mauna nga maunay atong maantiguhan karon nga ayaw pagsulti nga ako dili ako matintal sa yawa. Ikaw ug ako matintal. Apan sa atong makita nga adunay victory sa tentasyon sa yawa. Ang una, kinahanglan duol kita sa Ginoo. Kinalang usab nga kita ang pulong sa Ginoo atong tun-an. Dili tungod lang sa panghuna-una nga memorize nato, kundi ang pulong sa Ginoo maka-epekto, adunay impact sa imong kinabuhi, aduna kay pagbag-o. Ako pong isugyot nga imong hangyoon ang Espiritu Santo nga mosulod sa imong kinabuhi. Ako usab nga i-mention nga kung kita adunay sala, maghinulsol sa atong sala. Atong hangyoon ang atong Ginoong Jesucristo nga kita pasayloon niya. Kay siya mo pasaylo. Kung seryoso ka sa imong paghinulsol, pasayloon. Bisag unsa pa kadako sa imong sala. Ako wala ko kabalo sa inyong sala, kamo usab wala mo mahibalo sa akong sala, apan kitang tanan nakasala. Apan adunay victory ang kaluwasan. Kay ang atong Ginoong Jesucristo misaad gyud na bisag unsa kadako sa sala. Bisag moingon nga mas dako ang sala nimo sa east, sa west, unsa kadako, unsa ka lalum sa imong sala, unsa ka itum sa imong sala, pasayloon ka. Mao nay maayong mensahe karon. Ang Ginoo makapasaylo kanato. Hangiwa karon ang Ginoo nga mosulod sa imong kasing-kasing. Nga mo'y magdumala sa imong kasing-kasing. Magaampo kita. Among Amahan nga langit nun, daghang salamat nga imong gihatag si Jesucristo, ang imong bugtong nga anak, nga mo'y mulukat sa among mga sala. Daghang salamat nga siya nay gugma kanamo nga andam sa pagpasaylo sa among mga sala. Ginoo, hinaot punta nga imo kaming hatagan og peace of mind, kalinaw sa una, hinaot punta nga imo kaming bantayan karon sa among mga desisyon sa kinabuhi. Pasayloa kami Ginoo sa among mga sala, sa ngalan ni Jesus nga among manluluwas. Amen.